Juyak, dilawi go. Hindi be, lami ba? Sa isang sulat mo ay nabihan ako para bang ipadaan. Daw, dilawan daw. Masipsip naman ang iyong labi, pagkagat kahit konti. Lami no. Lami direk kang. Salamat kang ha. Walay problema Juyak, basta ikaw. Kang! Kang! Saman pa? Ay! Garas ka na rin kanina! Ganina nakadre. Una may tuyo rin mo pa. Na ako'y 100. Pagpalit itong pan. Nani sukli, ayaw kupita ha. Sige, panugo si Papa. Oy, kabalong ikapoy ta. Tuman ka o dili. Ay, sige pa. Mala ning bataan eh. Update magkayo. Kanin pan, na ko ni hatag ni Papa. Hatag na ko ni Juyak. Sa dugay na ko wala kanto silang balay. Ayo! Ayo! Oh! Usaman! Oh! Kang! Kon, nasi Juyak's kon. Joyax na po? Kaya mo sige man juga pangitan ni Joyax Kang. Grabe po na siyang kuloy. Panagsarabi ako. Lari ko diri ako. Kay dalan ako siya pan. Basta may gutom siya. Na, tama gina Kang. Kaya nagigutom nyo to. Joyax! Asmuk ka ng bata, oy! Tro! Unsa ka? Wala lang. Tiligon lang ko basta makakita ni mo. Baby, you know, baby, you know. Unsa nang dala ni mo Kang? Murag lami na ba? Mas lami, jug ko. Unsa? Lami mahigugma ba? Sama ni mo. Wow! Juyak, ikaw ang kagpan. Ipalit na ko ni para ni mo. Daon, uy! Para makakasako ah. Kang! Basig, imong papa mo nagsukuan na nga panaw niya. Imo na pong gihapit din. Masuko na po ito imong papa. Di mangkol. Pala, manjunin ka Juyaks. Ha? Kidat-yati ko Kang. Basig, parehas na ito nagdala kag manok. Kunya imo ra dahil itong kawat si mong papa. Ay, sige lang pagdala. Gutom na kayo ba? Dangan na po ng naong ni mo. Kaya kasabaan ka o gisugo na siyang amahan. Dili, lagi kol. Juyaks, dilawi, go. Hindi be, lami ba? Sa isang sulat mo ay nabihan ako para bang ipadaan. Saan mo ni? Ihatag ni mo ni dili. Ay, sorry. Daw, dilawan daw. Masipsip naman ang iyong labi, pagkagat kahit konti. Lami, no. Lami direk Kang. Salamat Kang ha. Walay problema, Juyak, basta ikaw. Basig, gutom ka Kang. Anong tao? Sige raon, para manjura sa imuha. Gusto ka Kang. Salamat kay Kang. Sige, Juyaks, balik na ko sunod, bye!